Hello, hello. I am back mga igsoon. Kumusta? Taliwala sa kabisi ning hatag jud ko higayon karon. Busy kay igsoon, ning break ra ko ba? Okay? Praise the Lord. So ako sa ni-share tong live mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Share sa na ako katong live, igsoon. Okay. Done sharing mga igsoon. Kumusta no? Grabing bisiha mga igsoon, no? So, birthing bisiha, actually, Cebu unta karon pero grabe bisiha kayo, no? So, ning break lang ta mga igsoon, ning break lang ta. Yan. Nakakita ko higayon ba, no? Ako dyan ning break, gusto ko mag-live. Murag taon na ta wala ka live, igsoon. Gimingaw na ko ninyo, pero mauna akong ibalik-balik ninyo. Di man ko ninyo makita sa live. Apan sigurado nga sa prayer kauban mo nako. Amen? So, salamat sa Ginoo kay taliwala sa kabisi na ko igsoon. Nakahatag ko higayon ninyo karon, no? Glory to God for this another blessed opportunity. O again, mga og pasensya ninyo kay busy jud kayo ko sa ministry nga gipiyal sa Ginoo. Daghan kay tag na open nga mga Bible studies diri. Unya padulong na ta magtukod og laing simbahan mga igsoon, no? So mauna nga galihok siyang ministry nga gipiyal sa Ginoo. Mauna nga medyo busy, dili ko kahatag og lugar ninyo nga mag-live. Apan salamat sa Ginoo kay karon nakadalikyat ko. Amen. So kumusta na mo mga igsoon? Ako nagaampo kanunay nga namos maayong kahimtang, maayong panglawas unya duol sa Ginoo. Amen. Praise the Lord for this again another great privilege nga gihatag sa Ginoo mga igsoon. So akong gi-shout out, gimingaw na una akong gi-shout out ang tanang mga followers ani nga page, duha ka page atong gamit ron, no? Ay kalimot duha ka page nga akong gamit ron. So pwede mo maka-message any ani nga page kay usahay di na ko ma-open kay busy kay ko nya daghan pa jud kay mag-message na ko matabunan bitaw, no? So una akong katong original page na to nga natay restriction 224,000 followers mabungahong Kristohanon. Praise the Lord for that. And shout out sa nako ang 56,000 followers sa mabungahong Kristohanon 2.0. Amen. So salamat sa kanunayng suporta, sa kanunayng pag-atang sa atong mga reels, mga videos. Thank you sad kayo mga subscribers. Ani nga duha ka page, thank you kayo. Thank you kayo mga star senders, no? Wala mo jud ko nangayo, kabalo man o pansalamat kayo. And anyway, akong gi-shout out ang tanang mga OFW, ang kanunay na akong giampo yun, no? Mga OFW, mga seafarer, mga seaman, mga naka-permanent resident, namo sa akong prayer, mga kaigsuunan. And of course, akong gi-shout out kanunay ang Cebu City Jail. Pasensya na kayo nga wala na jud ko kasulo diha taud-taod na kay nay mga kakulian sa ministry. Busy kayo, no? So, but hinoon, dili man ko, wa man ko na busy sa kalibutan nga unsa na diha, no? Busy sa bulhaton sa Ginoo, no? But again, shout out Cebu City Jail, shout out Brad Aris, Maximum 4, Brad Kenneth, RDC 1, 2, 3, shout out Brad Mago, yang family, yang asawa, si Lovely, Brad Ibang, si Mayor Ayan, Mayor Jao, shout out. Tanan-tanan nga na diha, no? Namo sa akong prayer kanunay mga Brad, mga igsoon, no? Praise the Lord, mga Brad, sa nako sa Acro, no? Namo sa akong prayer kanunay. Okay? So, and then, mga kauban ako sa team from Living Water Christian Fellowship. So, nagchat-chat mi ganina or gabi nag-message na ko si kauban na mo si Pastora mga igsoon nga about anak lagi niya nakasabot na sa siya nako og sila akong team kay medyo busy gud sa ministry. O niya ingon siya nga ingnon lang kuno nako siya kung musulod ko
Kay murag naamilain nga slot nga gihatag sa Ginoo na ay Wednesday, Monday and Wednesday. So papilion ra ko niya. Okay? Shout out akong team from Living Water Christian Fellowship. Dili na ako tagtagsaon kay daghan kay mo. Basta kabalo na mo kinsa mo. Maginampuay lang tanin ninyo no kay nagsigikog ampo ninyo sa ministry diha. Yan po sad ko kay ang ministry diri medyo busy kay galihok siya. Galihok siya, and then almost every night natay Bible study. Murag karon gali murag naami Bible study siguro unya wapagi set up pa ang ato ang schedule og unsa man. Pero ugma sunod ugma na kanunay no. So salamat sa Ginoo mga igsoon nga kanunay tang busy sa buluhaton sa Ginoo. Kay mao ni nindot nga preparation kay mabalikan ta nga busy sa pagtuman sa iyang kabubuton. Blessed hapon sa diha Sister Marilyn Kudu from Japan. Okay, praise the Lord. Salamat sa Ginoo. So this time we have 56 viewers. Okay, so ang uban wala pa ni kabantay mga kaigsuunan, no? Ewa sila mag-expect nga mag-live time. Most of the time mag-live ko gabi pero mao lagi busy na yung mga Bible study sa gabi mao nang di ko kalugar, no? So ako nang shout out ang tanang mga followers na to sa PNP, Philippine National Police, Luzon, Visayas, and Mindanao, period. Dili lang muna ako tagsa-tagsaon. Shout out ninyong tanan, AFP, daghan sad followers na to, magpatambag, pagalinguban, magpampo, AFP, Armed Forces of the Philippines, BFP, tanan no? Basta tanan nga to ang mga avid viewers and followers, mabungahong adlaw, nibalik na ko. Salamat sa kagayonon nga gihatag sa Ginoo. Anyway, shout out na ko ang Dawahon Islands, Southern Leyte. Nakabook na sila kay speaker ko nila pero dugay pa kayo January pa aron wala na ko makailog ba no. So nasa tayo na book gapon igsoon friend na to from Assembly of God, alagad sa Ginoo, Gendulman, no, November pa. And then sa mga friend na ko diha followers from Tagbilaran, last Sunday this week na ako sa Victory Temple. Kung kadungog mo ng Victory Band, mao na siya nga church in speaker ko nila sa ilang anniversary. Makabalik na po ko dito. Victory Temple, na siya sa Espuelas Extension, Tagbilaran City. Na ako diha, makita mi. Okay, so another blessed opportunity. September, November niya. December na po yung mga nagpabook na ko. Okay, himaya sa Ginoo. So, tanan, grasya sa Ginoo. Kaya di mo saligan sa Ginoo mga igsoon og opportunity if we are not worthy. Kung dili ta deserving. So, imaya sa Ginoo sa mga ingani. Maum niya akong paborito. Mabita akong ingnon ng uban nga. Alam mo ka, uwaw na ko nga. Kaya daghan kayo mo, ingon ako, Pastor, pila rate mo. No. Ikalipay na ako nga mo share sa pulong sa Ginoo. Wala ko'y taripa. Amen. Anara na siya da. Shout out, Pastor, from Southern Leyte. Open Doors Christian. Kisa man Sister Herlin Villegas Bilyesa. Thank you, sister, for watching. Okay? And anyway, shout out na ko ang PC Gami family from Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? Salamat sa Ginoo. Abanti ta para sa kamayaan sa Ginoo. Okay, so we have 68 viewers this time. O dili na tayo kapag paabot sa mga uban gawa kabantay mo. Replay ramod sila po. Sampay na yan, kaya mo rin imbugno na. Anyway, shout out sa mga subscribers sa atong YouTube channel. Sa nagtanaw karon nga wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, free to subscribe. Ang link nasa caption na nga live. The reason why I made this YouTube channel, nga naman, kaya ang atong live, mawala ra ni in 30 days automatically. So kung siyang i-download after this sa live na to, kunya akong i-upload sa atong YouTube channel, free to subscribe. Narito tanang live na to igsoon, masunod-sunod. Hallelujah. Kay naman tayo mga followers pod nga narito, sige tanaw kay puro ra jud video ba. Sige balik-balik, puro ra preaching kay diri man gud sa to ang Facebook page kay say mag-share kog mga godly quotes, no, mga Bible verses, no. So dili gud pareha sa YouTube channel. Videos lagi tanan. Amen. So before we pray, I just want to again encourage and remind everyone to share our live and to invite your friends to follow our page, no? Or to mention your friends and loved ones here in the comment section. Paminaw mo. Importante kaya tong topic karon.
importante kaya tong topic karon aron makabalugid ta, no? About salvation. Okay? Kay yes, tinuod igsoon nga once we are saved because we believe, we have faith in Jesus and we accepted Him as our personal Lord and Savior. Okay? Gipatikan ta, naipatik, o kung sa'y patik na to, timaan, ilhanan, Holy Spirit. Again, naagi na ang Holy Spirit. Holy Spirit isip patik na to, gipatikan ta sa Diyos. Now, ang atong topic karon, unsaon nato pagkahibalo. Nga naabagin na to ang Holy Spirit kay, pwede naman ito maingon nga, luwas na ko, gipatikan ako sa Holy Spirit. No? Sure ba jog ka nga naa nato ang Holy Spirit? Mao niya itong topic ron kay aron may bawaan na to ba? No? Kay kung wala na to ang Holy Spirit, din questionable itong kaluwasan. Kuha ninyo. Kay ang Holy Spirit, patik man na to. Ilhanan, we are sealed by the Holy Spirit. Amen? So, unsao na to? Pagkabalo nga naa na to ang Holy Spirit, and then, kay kung wala ang Holy Spirit na to, delikado, questionable itong salvation. Mao niya ito ang atong palawman o atuan ni siyang hisgutan o maayo karon igsoon para sigurado ba? Amen? Kaya basi nagtuo daw niyo, mao ni ano, so mao ni atong i-point out or atuan ni siyang i-emphasize og maayo igsoon uban sa tabang, of course, sa Holy Spirit. Amen? So, before we start, kabalo na mo, let's pray. Hallelujah. Father God, we come into your presence right now, Lord, with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this afternoon. Taliwala sa among kabisi, taliwala sa among mga responsibility, trabaho, but still, gitagaan minimo og higayon nga mamalandong sa imong pulong karong kahaponon. But Lord, before that, I believe you are so holy and your word is holy. Search our hearts. So siya mong kasing-kasing, Ginoo, kung na'y mga butang diri, Ginoo, na wala na mo nabantayi, waday ka nalipay pa sa ilo ami. Himaming takos, Ginoo, nga mamati sa imong pulong. And as we listen to your word this afternoon, tagay may kasing-kasing nga madinawaton ug mapainobsanon, anda mo sunod kanimo, Ginoo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. You are our special guest this afternoon. I pray that your power will manifest, your wisdom will manifest this afternoon. Lord, wala mi nag-isa og pundok, wala mi nag-isa og relihiyon. But this afternoon, we lift up only the name of Jesus Christ. It's all about you, Jesus, this afternoon. I-bless tanang viewers, tanang listeners, kutob sa mag-replay ani unya, ang mawahi nga mutanaw ani Ginoo maminaw, i-bless, Lord God. As we listen to your word this afternoon, let it be that your presence will be filled in our heart. Among mabati, imong comfort, imong hikap, ug makabaton jud mi karon og pinasahi nga pagtulunan, Ginoo, makakaton mi sa mong topic this afternoon. Thank you for the victory. I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. And I declare, I pray for peace of mind right now. Walay laing ma-focus og masentro karon, Ginoo, ikaw lamang. Ang nabiling panahon among ihatag kanimo. Salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus nga may among manluluwas. Amen. Hallelujah. We have 80 viewers. Let's start. Okay? Andam na ba mga igsoon? Okay, again, our topic for this afternoon is about the Holy Spirit nga maoy patik sa atong pagkaniluwas. Okay? So, nakoy basahon din itong teksto. Praise the Lord. Hallelujah. Again, mabungahong kahaponon. Dalikyat, tartanin no, busy jud kay ko, pero yung dalikyat ko igsoon. Kaya actually, Cebu man ako karon kay musulod ko Cebu City Jail, pero na mga conflict igsoon, na mga schedules. No? Busy jud kayo, ning dalikyat jud ko ron. Salamat sa Ginoo nga iya jung gitugot ni. Okay. So let's open our Bible into the book of Ephesians chapter 1 verse 3. So atong basahon diri mga igsoon ang sinulat ni Pablo ngadto sa taga-Episo. Okay? Nagingon diri sa Episo 1:13. Listen carefully. Ingon diri, ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita
nga naghatag kaninyo kaluwasan, salvation. Mituo kamo kang Kristo. Okay? Naluwas na pinagi sa pagtuo. Busa, gipatikan kamo sa Diyos. Pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iya na. Again, akong balikon. Episo 1:13, nag-ingon si Pablo, nga to sa taga-Episo, ug mausap kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe. Okay? Sa kaluwasan, aw nga naghatag. Pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyong kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iya na ang Dios magapanalangin sa embalaang pulong. This afternoon, igsoon, giremind ta ni Paul about sa tuang kanabitang security, secured kay taba once nituo ta ni Kristo isip atong manluluwas. Once atong sa diyang atong nadungog ang mensahe sa kaluwasan, ang maayong balita nga naghatag na tog kaluwasan. Unsa man ang maayong balita nga naay Kristo nga nagpalansang ibabaw sa krus og namatay og nagbanhaw. Di ba? Og nabanhaw sa tulo ka adlaw. Mao na siya mga igsoon. Unya nituo ta niya sa iyang gihimo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ato siyang gidawat isip manluluwas igsoon. Ug mao na hinungdan nga nakabatuntag kaluwasan. Ug sa diyang nakabatuntas kaluwasan tungod sa pagtuo nato ni Kristo. Unsa nahitabo? Gipatikan ta igsoon. Gitagaan ta og patik igsoon. Gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Naay gitawag og Holy Spirit. We are sealed by the Holy Spirit. Once we say that we are saved right now, praise the Lord. Mao na nga gipatikan ta sa Ginoo, no? Naay gitawag og Holy Spirit nga maoy patik nato. Nya unsa man ni siya? Timaan nga kamo iya na, no? Ang Holy Spirit igsoon timaan nga iya na kita sa Ginoo. Amen. Silyado na ta, sealed by the Holy Spirit. Ang ilhanan igsoon nga naluwas na ta kay gipatikan ta. Unsa may gipatik sa Dios nato? Ang Holy Spirit di ay. Pinagi sa paghatag niya sa Espiritu Santo. Ang Holy Spirit mauni patik nato igsoon. Unsaon nimo pagkabalo igsoon nga ang grupo sa guardian na siya kanang tawag na guardian. Tungod kay na sila patik diri, no? Na sila patik nga mura siya triangle siya. Namon koy daghang namon koy mga disciples pagipiyal sa Ginoo nga mga guardians, no? So na sila naka-triangle, patik. Once makita na sa ilang mga brad, ilang mga igsoon, uy, brad, ano no, may bawaan kayo na patik. Ilhanan. Kita sa digsoon, ang ilhanan or timaan nga mga anak nata sa Dios, nga mga niluwas nata, that we are saved igsoon. Ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit mao'y silbing patik. Okay? Mao'y silbing patik alang kanato, alang sa atong kaluwasan. Now, ang pangutana, tinuod ba gyud nga naa nato ang Holy Spirit? Kay once we are saved igsoon, naamang gay pagkapin, naamang gyud ang Holy Spirit isipatik. Dili gyud na mawala ng kaluwasan ug ang Espiritu Santo naa gyud na siya. According to the Word of God in the book of Ephesians. Okay? So dili mawala na. Once atong gidawat si Kristo isip atong bugtong manluluwas igsoon. Okay? Gipatikan ta sa Dios pinagi sa paghatag nara kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Musugot tag sa dili naa gyud natong Holy Spirit. Now, karon ang atong topic mauni. Kanus ata makaingon nga naa natong Holy Spirit. Di man pwede baba ra ta maingon nga naa natong Holy Spirit. No? Kanus nato mapamatud-an nga naa natong Holy Spirit. Kay basin ba og nasayop ta magsige tag ingon nga aluwas nako pastor gipatikan nako sa Espiritu Santo, gipatikan nako, selyado nako. How sure you are that you are sealed by the Holy Spirit? How sure we are that we are saved? No? How sure we are nga gipatikan na kita, napatikan na magita, no? Pinaagi sa Espiritu Santo nga may gihatag sa Dios nato. No? Apan igsoon tagaan tamog ebidensya. Tagaan tamog ebidensya again kung napatikan na bagita sa balaang Espiritu Santo nga mao'y gipatik sa Dios nato isip mga niluwas ta. Kay daghang mga tao karon igsoon nga ako igsoon mo respeto man ko.
ang respeto ko, pero mo parang kapugos kamaturan. Daghang mga tao nag-claim nga naluwas na sila. Daghang mga tao nga secured na kasi ilang kaluwasan. Daghang mo claim nga napatikan na may sa Espiritu Santo. But if we try to observe their action, di mo makita ang Holy Spirit. Nga naman, Pastor, naay makita sa tao ang Holy Spirit naay makita. Naay ebidensya kung ang Holy Spirit na to. Naay dako igsuon nga kalahian kung ang Holy Spirit na to. Why? Because if we have the Holy Spirit, nga mao'y nakasilyo na to sa itong kaluwasan, nga mao'y gipatik sa Diyos Amahan na to, okay? Naadyon na'y resulta. It will produce fruits. Mauni. We cannot say that we have the Holy Spirit, but there's no evidence of His fruits. Amen? Tagahanta mo ni Ikson. If we claim that we have the Holy Spirit right now, isip patik ka na to. Ilhanan, timaan, nga iya na ta sa Ginoo. Timaan sa atong kaluwasan, Holy Spirit, kay patik man na to. Kinahanglan na aning mga ebidensya, kaning fruit of the Holy Spirit. Di ta pwede mo ingon nga, nani mong Holy Spirit, pero walay fruits. Amen? Tanawa. Galatians 5:22-23. Mao ni ebidensya nga tinuod jud ka nga nasilyuhan na sa balaang Espiritu Santo. Ang ebidensya mao ni the fruit of the Holy Spirit, no? Mo bear siya fruits. Dili pwede ba barang nana ko Holy Spirit, nana ko Holy Spirit. Pangutana naa ba nimo ning mga bunga? Okay? Galatians 5:22-23 kay hugwa nimo ning mga bunga igsoon bisan pag prangkahan ti ka igsoon. Ang imong pag-claim og naluwas ka dili ka panalangin sa uban. Kinahanglan na ebidensya na bunga. Unsay bunga? But the Holy Spirit produce this kind of fruit in our lives. Unsa example? Love. Na ba ni? Ebidensya man ni ang Holy Spirit na to. Love. Joy. Peace. Patience. Kindness. Goodness. Faithfulness. Gentleness and self-control. 9 fruit of the Holy Spirit. Kung muingon ta igsoon nga naluwas na taog napatikan na ta karon sa Espiritu Santo, dili enough nga mangha mo storya ta nga napatikan ako. Okay? I am secured of my salvation. I am sealed by the Holy Spirit. Wow! Praise the Lord! Hallelujah! Pangutana, asang bunga? Di ta pwede igsoon barataman nga natay Holy Spirit. Ang binuhatan, kumusta? Amen? Kabalo ba mo igsuon kung unsay unsay signature line ako? Ang akong signature line dili nang amping abante. At first pag yun igsuon 2012 nagsugod ko gwali, usara ang akong signature line sa bunga makita. By their fruits we know them. Kay daghang kayong magwawali, questionable ang bunga. Okay? Fruits of the Holy Spirit bunga nganong ang name sa tong page sa mabungahong Kristohanon man. Tungod kay akong gipunto ani samtang nagsuwat ko ni naghimo ani nga page, fruit of the Holy Spirit kaning mao ni akong gimin ani kaning bunga mabungahon. Okay? Di magsilbi igsoon mo claim ka nga silyuhan naman ko pastor. I am sealed by the Holy Spirit and I am saved right now. Ang pangutana, nagkinabuhi ba ka sa gugma? No? Because nowadays there are so many people say that they are saved, they were saved pero wala nakita ang love. No? Dili ka pa sa ilo sa mga tao nga nakapasakit nila. Naipagdumot asang love. No? Then yet mo claim ka nga luwas ka. Asang love? Nagdumot gali ka? Wala ka pa sa ilo sa nakapasakit nimo. Di ba? Ang pagtrato nimo sa pobre ug dato lahi, asang love? Diya unfair man ka. Then moingon ka nga naluwas ka, asang love? Bunga man na. Naman ko Holy Spirit, asang love lagi, asang bunga sa Holy Spirit. Amen. Di ta tuuhan na naigsoon, no? Di ta tuuhan ta kung makita ng bunga. Amen. Mao na igsoon. Because for me, it's not enough just to say, I have the Holy Spirit. I am filled with the Holy Spirit. I am a Spirit-filled Christian because I am saved. Kaya ang Holy Spirit mao ni patik sa akong kaluwasan. Pangutana, asang bunga? Wali ko nakita. Di ba ni pag-judge igsoon? Yes, tinuod eh. Dapat natay fruits of the Holy Spirit as evidence nga na natong Holy Spirit. Amen.
Gugma, mao ni usa sa bunga sa Espiritu Santo. Once maglisod gali kag pasaylo sa taong nakapasakit nimo. Once hantod karon sige kag simba pero nagdumot ka sa isig ka tawo nimo, then questionable imong kaluwasan. No? Kay once maingon kag naluwas ka, of course na kay Holy Spirit. Ang Holy Spirit tudloan ka pagpasaylo sa taong nakapasakit nimo. Dili ka padumton. Dili ka bubuton sa Holy Spirit nga magdumot ka, magdumot ta. Why? Because one of the fruit of the Holy Spirit is love. Ug diya sa gugma, walay lugar ang pagdumot. Amen. Mo na yung gingon. No? Nga dili pwede ta mag-claim that I am sealed by the Holy Spirit. Saved na ko. How about the fruits? Okay? Dili man ka mga pamatuod nga kana siya mangga, gina siya kung di siya mubunga og mangga. Di ba na ikahoy nga ingana nga murag maumao ba? Di ba na mga punuan igsoon nga maumao rag purma? Pero imong mapamatudan nga mao gina siya nga klase sa punuan inigbunga na. And the same as nato. We cannot say that we have the Holy Spirit if there is no fruit nga nahimong evidence. Amen. Love, joy. Amen. Kung naani mong Holy Spirit nasa kay kalipay taliwala sa kasakit. Kamao ka mo katawa, panahon sa mga unos. Bisag gikuso-kuso na ka sa mga pagsulay, paglutos, trahedyas, imong ginabuhi, nagkatawa gyud nga. That's the fruit of the Holy Spirit. That's joy. No? Panahon nga gipasakitan kag maayo, igsoon gidaot ka, gitamay ka, gibugal-bugalan, nagkatawa ka. That's joy, one of the fruit of the Holy Spirit. Ebidensya nga nani mong Holy Spirit nga maoy naggihatag sa Dios nga isip patik sa imong kaluwasan. Mo ni mga ebidensya igsoon nga naa nato ni ang Holy Spirit. Love, joy, peace. Malinawon ka. Ang palibot nagpanik na. Naratol na sila nakaraman. Ang kalibutan, grabe ang trahedya. Grabe ang krisis. Pero ikaw, kalmado ra. Peace in the midst of every storm. Nagpabilin kang kalmado. Ginoo na'y bahala ni. Kalmar ka kayo. Malinawon ka kanunay. Taliwala sa kagubot. That's one of the fruit of the Holy Spirit. Ebidensya na nga ang Holy Spirit nimo. Kalmado ka. Peace. Amen. Peace na kinabuhi ka sa kalinaw. Nag-promote ka og peace, sign of the Holy Spirit na. No? Ang imong gi-promote dili libak, imong gi-promote dili kagubot, no? We are not the author of troubles, but we are the author of peace, no? Or I mean, peace bearer ta ba? Tigdalag kalinaw. Peacemaker, okay? O na ilhanan nga naa nimong Holy Spirit. Next, patience. Di ba? If we say that we have the Holy Spirit nga may patik sa Diyos nato, kay naluwas na ta, then kamao ka, mo pasensya. Taas ka og pailog, taas ka og pasensya, kamao ka mo paubos. Amen? Patience. Kindness, maayo kang tao, bisag ipasakitan kag maayo. No? Taliwala sa ilang gihimo nimo, magpakita kag maayo, kindness. Bunga sa Espiritu Santo na, og ebidensya na nga luwas na gyud ka. Kay naa may patik, no? Nay fruit sa gipatik ni sa Dios nga mao ang Holy Spirit, kay naay gitawag og kindness. Nagpabilin kang maayo bisag dili sila maayo nimo. Di ba? Tagsaray nga na apan kung na kay Holy Spirit, kamao ka, no? Kamao ka magpakita og maayong butang bisag gipasakitan ka. Kung nani mo ang Holy Spirit igsoon, bisag kapila na kagilutos gipasakitan sa imong silingan, kung mag-birthday mo hatdan nimo nagpansit. Kindness, di ka mo dumot. Maayo ka, bisag di sila maayo nimo. No? Lisod kayo mingon kag na kay Holy Spirit, pero pabor-pabor imong paghatag og sudan. Amen. Maghatag ka, di ko ganani kayo ani klaro ni sa batinig batasan, no? Kung na Holy Spirit ka, patas ka. Ingon nga si Jesus na igugma nato sa maayo aw sa dautan ug sa matarong. Amen. Ingon bitaw si Jesus nga nagpasidlak siya ang Amahan, ang Dios mga nagpasidlak sa iyang adlaw. Sa adlaw ba? Nagpasidlak sa adlaw ngadto sa matarong ug dautan. Patas siya. Amen. Dili unfair si Lord. And of course, if we have the Holy Spirit, if we have God's Spirit, ingana sa ta, maayo ta. Bisag di sila maayo. Kindness. Goodness. Pariharan na, no? Kindness, goodness, maayong tao. Mao. Synonym. Then, arita sa faithfulness. Faithful ka. Paminaw mo. Look at me. If we say that we are saved, nya minyo ta. Faithful ka sa imong asawa urbana. Di ka magminarukoy diha. Faithfulness, no? Matinud-anon. Aside ng matinud-anon ka sa Ginoo. Matinud-anon ka, honest ka ba? Maura man honest, faithful ka. Matinud-anon ka sa regarding sa money.
no? Matinudanon ka sa imong relationship, sa imong asawa or bana, if you have the Holy Spirit, tudluan ka nga di ka mga bit. Sakit? Sakit. Tinuod na. Pero tinuod ni realidad ni. Kung na ang Espiritu Santo na to igsoon, di ko mo to nga i-tolerate ka niya nga mga bit. Di ko mo to Holy Spirit, bala, holy good siya in the first place. Kung dili tudluan ta, pag kinabuhi nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Again, one of the fruit of the Holy Spirit is faithfulness. Di ta igsoon pwede yano-yano ratag moingon nga naluwas na ta, gipatika na ta sa Espiritu Santo, wala na makakuha na kuno. Praise the Lord for that. O gipatikan ka karon. Now, unsa may ebidensya sa imong patik nga Holy Spirit? Naba ni nimong faithfulness? Kay ang uban ron daghan kay miingon nga naluwas na siya, napatikan pero nagsigig pangabit. Hay may patik diha kung ang patik na to Holy Spirit. Ug I believe ang Holy Spirit dili na to motudlo nga mga bit ka, minyo na gud ka. No? Mao na diha rang laay mga igsoon, mao ni ang kamatuoran. Amen. Mao ni ebidensya that we have the Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit mao'y nakasealed sa atong salvation. Ang Holy Spirit mga igsoon mao'y patik na to. Pero dili lang tama naadyo ebidensya nga naa ba gyud natong Holy Spirit. Faithfulness. Next. Gentleness, no? Gentleness, kalmado, gentle ka. The way we treat other people, gentle. The way we share the word of God, gentle. Pagdala sa atong asawa bana, gentle. Pagdala sa atong mga anak, pag matuto, gentle ta. Kanang kamao ta ba nang kalmado ba, no? Kanang dili gyud kaingon nga kanang example sa gentleness kani. Kita ka sa imong anak, urban na asawa na kasa, dili ni mo pikan o kanang pinabundak bitaw, gentle. Amen? Hinay. That's the work of the Holy Spirit, gentleness. Di pwede mo ingon kag naluwas na ka, na kay patik nga Espiritu Santo niya, sige ra kag singgit-singgit sa imong bana, imong asawa, di. Ang nay Holy Spirit, kalmado na, gentleness, gentle. In every way, in everything, in every decision. Amen? Mao na siya. Last but not the least, self-control. Yeah, self-control. Diri ang laib, diri ta magdaog sa self-control. Why? If we claim that we are saved and we are sealed by the Holy Spirit, moingon ta nga naluwas na ko og karon, wa nay makailro kay gitatakan ko. Why problema na ba? Why problema na, sister? Praise the Lord for that. Ang pangutana lang mao ni, tinuod ba gyud nga gipatika na ka sa Holy Spirit? Because if we have the Holy Spirit, we have also self-control. Kaya di ko mutuo igsoon kung ang Espiritu Santo na ana to, nga nagatubang ta sa tentasyon, nagatubang ta sa perting gwapaha nga babae, nagatubang ta sa gwapo kay nga lalaki, unya layo ka sa imong bana, gwapa kay nga babae, unya layo ka sa imong asawa, nagatubang ka, luwas ka, silyado ka sa Espiritu Santo, di ko mutuo, di ka taga self-control. Namo sa usa ka lawak, usa ka luna, wa to yu igsoon. No? Luwas na ka. Na kay Holy Spirit, kay silyado naman ka ta. No? Sealed by the Holy Spirit. Gipatika na ta pinagbalang Espiritu Santo. Deny self-control. No? Na self-control, dili ni mong buhaton ang karumaldumal, ang pagka-immoral at tubangan sa Ginoo. Yes, our God is the God of love. We are saved, but our God is the same time is the God of justice. And we have the Holy Spirit. And I don't think that the Holy Spirit will tolerate us nga mga bita, no? Nga mamakakta, nga mamaligya tag syabo, nga maghimo tag mga dili maayo, nga walay nakakita na to. Espiritu gud siya, di siya makita, kakita sa itong gibuhat, badlungon ta. Mao ni ilanan igsoon nga naa na to ang Holy Spirit, naa tay self-control. Ang uban mo justified. Come on, good Brad. Ikaw ba mura pa kag perpekto Di ba? Di mo ta perpekto. Yes, dili ta perpekto. Even me, dili ko perpekto. Pero maghisgot galitanag manindag siya bo. Mupatay tao. No? Namakka ka sa dagkong butang, nangabit ka, magisgot kitag premarital sex, fornication, di man na ginagmay. And I don't believe, paminaw, taganta mo example, if we claim that we are saved and we are sealed by the Holy Spirit, gipatika na ta sa Espiritu Santo, ang Holy Spirit maghatag yun na og self-control. Now, example, luwas na ta, unya, nanatay Espiritu Santo, kay gipatikan na ta, mao man na ilhanan, timaan nga iya na ta, ang Holy Spirit. Okay? Ang pangutana lagi, siguro ba jud ka nga nani mong Holy Spirit? Kay kung nani mong Holy Spirit, mauni. Badanon mo, manag-uyab. Ibutang ta lang, puro mo luwas tanan niya, puro mo na yung Holy Spirit.
Karon sige mo uban-uban kuy-kuyog. Kay nagdate-date lay mao man ni usol mag-date kay uyab guni mo. Sa imong pagdate-date igsuon, na timingan man nga abtan mo gabi na kayo. So didto nimo gidala sa boarding house nimo ang imong uyab. Paminaw mo. Kamuran duha wala nakita lain nang laak mo sa kwarto. Both of you saved and both of you naay Holy Spirit. Okay? Kung tinuod yun nga naay Holy Spirit ninyo, kay silyado naman ka ang atong kaluwasan diya. Tinuod man na, patik man ang Holy Spirit. Pwede mo magdog, pero di ni mo hilabtan. Kabalo mo mo'y kasal. Ano man, naay self-control. Ako igsuon, dili ko mutuo nga gaan ra kay ni og light ra kay ni siya nga sala kaning premarital sex. Di ko mutuo nga moingon ka Lord, nasipyat ko, di na sipyat, choice na, tinuyuan. Kaya, because once ako naka-commit ko premarital sex, kadaghan, wa pa ko'y Ginoo. No, mga uyab na ko, gipang hilabtan ako, igsoon, gidaan ako lodging house, wa pa ko'y Ginoo, wa ko'y Holy Spirit. No? Ako igsoon, di ko mutuo nga gamay ra kay ning saan eh. No, gamay ra kay pagkadalinas ni mo aning kuan, premarital sex or fornication nga naman. Di ka mudritso og dali-dali og himo anang salaa kung wala pa'y battle sa imong unahuna. Because once we have the Holy Spirit, nagyud na battle. Okay? Dili na ingon mo dito kag pagkita nimo si mong uyab, tanan mga tug na ta largo kag gakos. No, dili. Mag-struggle pa mo ana. Okay? Kay mo resist man jud ka sa temptation because if we have the Holy Spirit na ay self-control. Ang yawa magsigtintal pero mas mukusog pod og dasig ang Holy Spirit nimong ayawin taon pugni mong kagalingan. Holy Spirit na. Okay? Di ko mutuo nga dali ra kay kamudayon ra kag himo premarital sex or fornication. Mag-struggle ka, no? Ug naa kay Holy Spirit, di ka tugutan. Sala ko na. Di man ko ta perfecto. Yes, di lagi ta perfecto. Nya wala na lang taning self-control. Di ba? Nganong naa may Holy Spirit nga nagproduce og self-control. No, kaya aron magtuon ta, kinahanglan mo activate ni, no? Gawas na nang naman joy mga time igsuon nga tagaan ta mo example sa mga sala nga wa tuyuha. Pareha na ko mo claim ko. Kanang usahay makasingka ko sa kong sawa. Usay nami misunderstanding unya mangisog ko, nakasala ko kay nakapasakit ko niya, di ba? Kay tungod sa usa ka butang kanang ana pero kanang mga bit ko paminaw mo. Ako igsuon, bisag nga niya akong naong sa time nako, buhi pa man jud ni akong amahan. Kung gusto mo makabalo sa akong storya, ari mo dire. Katong time nga nakabuntis ko, giatubang ko, kay magminyo na mi. Then pila ka adlaw nakuan man ang ako ang gikatubang, katong uyab na ko kaniadto. Nakuan siya, wa mi nagdayon. Pero buntis, gid siya positive, gid siya buntis siya. Now, ay nagdugo, nagpakuan pa ganito siya, nagparas pa. So now, igsoon. Ako, nakakommit man dyan kong anak, no? So, speaking of adultery, even me, prone to adultery ko. Kaya nga naman, womanizer man ko, hilig man ko babae. Prone ko, kay dagang mga babae, magpatambag na ko ng mga gwapa. Di ko nakalikayan, igsoon. Labi na ako, igsoon, grasya sa Ginoo tanan. Pero nagana, magpatambag na, kabalo gining ubang mga followers diri. Sige kog counsel, no? So, ang yawa ko magsigungong. Basta, prone ko sa adultery. Pero, igsoon, paminaw mo, na mga times nga tintalon ko sa yawa to commit adultery. But grasya sa Ginoo kay tungod aning gitawag og patik nato nga balang Espiritu Santo. Naghatag siya nakog self-control. Dili jud ko mupatol. Okay? Pastor, kung ko pastor, sa taman nga, tao naman ko pastor, niya, di man ko perfecto. Yes, ayaw pagsalig na igsoon. Ayaw jud pagsalig ana. Because sometimes, muingon tag dili perfecto, magsalig ka. No? Kanang word nga, yes, dili perfecto, pero ayaw pagsalig ana. Kay mao ni timan example, adultery, kanang salaa, dili na gamay, kung dili magplano ka. Napay battles ana, gubat pa na, hantod mo give up ka, hantod mo commit kag adultery. Ang adultery, igsoon, dili na accidental or sala nga gitawag og nasipyat lang ka. No, giplanuhan na. Dili ko mutuo igsoon nga makakumit tag adultery, automatically makakita kag babae, adultery na yun. No? Makiksex ka niya sa lalaki or babae, no? No. Napanay mga kuan na igsoon, battles ana, dili pwede mo diretso. And nagtanaw ka karon, once we have the Holy Spirit, di ko mutuo og walay self-control. Di ka ko gikan. Mao nang makiglantugi jud ko nang uban. Nga moingon nga mao ni tawran. No, di ka ko gikan. Parihar ta laki, brad. No? Parihar ta laki.
Parihara ta gilabay-labayan og mga babaeng sexy kayo. Depende na nato, no? Depende ra gina nato tanan noon. Aside from that, ang Holy Spirit mutabang gid siya. Di ba the Holy Spirit will teach us what to do para malikay ta na. Batam para makaresista. Unang-una kaning gitawag og self-control. No, mao gyud ni ilhanan nga selyado na gyud na imong kaluwasan diha kay naay self-control. Mao gyud ni ilhanan nga gipatikan na ka pinagi sa Espiritu Santo. Kay naay self-control, no? Di ko mutuo igsoon kung naa nimong Holy Spirit nga di ka papugnon ana pagbuhat og sala, no. Kay ang Holy Spirit dili mo tudlo nato pagbuhat og mga laway, mga butang nga wa nalipay ang Ginoo. I don't think ang Holy Spirit mo ingon nato pag-open dia og porn site, pornography aron makabalo ka sa no. I don't think that's the work of the Holy Spirit. Ang kalaway iya sa panuway. Prangkahan ta mo igsoon. Usa sa Yahweh agianan. Usa sa kanang mao hinungdan nga makakumit ta og fornication, premarital sex, adultery, kanang hilig tag porn, mga porn site unsa man diha. Ako magigson expert kay ko atong mga porn site sa una, no? Panahon ako way back 2012 man ko gibag-o sa Ginoo, aring mga 20 basta ring 5, 6, 7, 8, 9, 10, something na mga early 2000, grabe ko. Uso man kayo sa unang kanang ng internetan ba? Ala, ni gumagsoyop na magsige kog search sa mga bago nga porn site diha kanang mga ubo-ubo ba ana ko no. Ingan na igsoon. Pero karon nga nanatas Ginoo na luwas na ta gisilyuhan na ta sa balang Espiritu Santo gipatikan na ta nanatay self-control. Bisan pagpadung ka mo search sa padlungon ka, hoy! Ngano man kadiya gibiyaan na nimo? That's the work of the Holy Spirit. Ako igsoon more on fruits ko. No? Dili ko kayo ingon nga ako maghinambog ko nga luwas na ko, no. Ipakita na ko sa akong binuhatan kay ang pagkabalaan musunod yun na. But it doesn't mean nga maglakaw ka sa pagkabalaan di na ka masipyat gud ka, pero ayaw tuyo regarding anang adultery. Ibutang dalag maninda kag syabo. Unsa pagi ubang mga dagkog sa mupatay kag tawo kay way nakakita gipatay nimo. Kanang mga sala, giplanuhan na, dili na gitawag og sipyat, choice na nimo. And if we have the Holy Spirit, kay maingon tag sealed by the Holy Spirit, I don't think suguon ka mo patay tao. I don't think musugot siya nga padeliveron kag pila ka gramong syabo. I don't think nga musugot siya nga makigilawas ka sa di mo asawa urbana. Why? Because the Holy Spirit, no, will produce self-control. Atong gisgutan karon igsoon ang mga ebidensya nga tinuod ba gyud tang napatikan na sa Espiritu Santo. Kay kung wala ni nimong ebidensya, then questionable ang imong giingon nga patik na Holy Spirit. O kung wala ni mga Holy Spirit, questionable ang imong kaluwasan. Di ba? Questionable ta dihang dapita ana ra na diha akong paabot igsoon, okay? Nowadays there are so many people say that they are saved. Praise the Lord, saved na. Praise the Lord, salamat sa Ginoo. No, they are saved and they are living in the truth right now, and they have the Holy Spirit isip patik. Ang pangutan na, how about the fruits? We cannot just mention it that we have the Holy Spirit. How about the fruits? Unsa man be papamatuod ni mga nani mong Holy Spirit be. Sige kuno be. Ang pinaka ebidensya nga nana tong Holy Spirit, makita ang bunga. Love. Saan pagpamatuod ni mga nani mong Holy Spirit? Nagsige kag simba, dugay na, pero nagdumot ka. Naghambin ka og dugay ng pagdumot. Di ko mutuog na kay Holy Spirit, di ka badlungon. If you have the Holy Spirit, din mo labi yun ang gugma nimo. Kamao ka mo pasaylo, ibin sa tao nga di angay pasayloon. Amen? Mao ni ang gingon, mao ni ang fruit of the Holy Spirit. It's not enough just to say that I have the Holy Spirit. Wala ka konbiktara ng pagbuhat ni mo binuang. Wala ka pagkonbiktara ng pagbuhat ni mo korupsyon. Wala ka nagkonbiktara nga dishonest ka sa imong asawa, imong bana. Then moingon kag naa ni mong Holy Spirit, di ko mutuoy. Because I believe if we have the Holy Spirit will teach us, will convict us, makuhaan juga, makonsensya ka. I mean, mag-struggle ka. Buhaton ba ka na kung hindi? Di ko na ni mo buhaton ng mga butang nga kibalo kang wa malipay ang Ginoo. The Holy Spirit will only teach you the things that can glorify the Lord, or that will glorify our Heavenly Father. Maura gyud na itudlo sa Holy Spirit. Mao na akong giingon nga dili pwede yano na sensayuno na to ang
kanang pulong nga naluwas na tao niya, gisilyuhan na ta, gipatikan na ta sa Espiritu Santo. Kay sayon ra man nasultiyon nga gipatikan ako og kaning patik nga Espiritu Santo mao ni timaan nga luwas na ko. Iya na ko. Pangutana, unsa may ikapamatuod nimo nga nanag na nimo ang patik nga Espiritu Santo? Amen. Kinahanglan nga naay bunga, naay fruits of the Holy Spirit. Once the fruit of the Holy Spirit becomes evidence in our lives, Ikson, meaning naani mo ang Holy Spirit. Amen. Mao na akong gingon, so diri ta magdaog sa bunga. Mao nang si Jesus mingingon sa katapusang mga adlaw mangnunga ang mga mini nga propeta, mini nga tanan na mini magtutudlo, mini nga lagad sa Ginoo. Sama sila sa gitawag og sheep in clothing, pero ang tinuod bangis nga lubo. Apan dili mo mailad nila. Kung inyong tanawon ang ilahang bunga, binuhatan nagisgot na pug bunga, fruits lagi. Mao ni gingon ni Jesus Ikson, by their fruits we know them. Sayon ra paminawon ang nindot nga istorya. Sayon ra kay paminawon Ikson makatats ang nindot nga wali. Nindot nga mensahe, hanay kayo ang bersikulo ug kapitulo. Ayog believe diha, tan-awa ang bunga. Nakita ba ang Ginoo sa ilang binuhatan? Tanawa ang fruits of the Holy Spirit, ebidensya ba sa iyang kinabuhi? Nagkinabuhi ba siya sa gugma? Kalipay, kalinaw, pagpaubos? Na ba siya pagpugong sa kaugalingon? Faithful ba siya sa iyang asawa, sa iyang bana? Faithfulness. Amen? Kaya dihara, ebidensya ta. Kaya kung aritas korte, dili makonbikto ang kriminal kung way ebidensya nga insakto. No? Dili, mahimo ra na siyang suspect, pero di na siya makonbikto kung walay sufficient evidence. And the sufficient evidence that we have the Holy Spirit is the fruits: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Diha, tamag daog. So the debate is over, walay lantugi, wala tanan. Ako, Ikson, dili mo respeto ko tanan. Ari ko magtanaw sa bunga. Kaysa tinood lang Igsoon, kanang fruit of the Holy Spirit, maunay makahimo na tong panalangin sa uban. If we don't have the fruit of the Holy Spirit, okay, din ang atong kinabuhi, dili, mayong ihemplo sa palibot. Kabandulan ta. But if we have the fruit of the Holy Spirit, wala kay kontra. Love, di ba? Huwag kay libog. Bahala na, okay na. Joy, malipayon ka. Peace, patience, no? Patience, bisa gilutos na ka, di ka musukol. Mahimong blessing, grabe ni siya. Bisa gilutos, nagmais siyang silingan, grabe. Ginganlan lang, og nabuang na, mauni mauna. Pero grabe, gitagaan kaya pag hinabang sa panahon sa kwan. Ibantay mo. Diba? Patience kaya po na siya, kaya nagpaubos ka. Kunya, mauna hinungdan nga mahimot ang blessing. Timan ini, fruits of the Holy Spirit. Di natong i-connect sa kahoy. Kung ang kahoy na ay fruits, nindo tanawon. Ang kahoy nga mabungahon, nindo tanawon. Sama na nato Kristohanon. Ang tinuod nga mga Kristohanon, mabungahon gina siya. Dili mabungahon man, ibutan ta lang og dili sa ta magisgot og agi kana nakadala tag taos tilan sige no bunga man na nato. Mabungahon meaning nagid tay genuine transformation. Kay ebidensya man sa atong kinabuhi ang love, ang joy, peace, patience, kindness, goodness, and faithfulness. In short, makita ang characters ni Lord sa atong kinabuhi. That's the evidence that we have the Holy Spirit. Amen. Di ko magiglalay sa uban nga moingon nga na nilang Holy Spirit. Praise the Lord. Amen for that. Pero ako lang mangutan na, kung ako, atong ipakita ang bunga. Kapuya na sige istorya eh. Bunga ta. Sa bunga makita. The fruit of the Holy Spirit. We cannot say that we have the Holy Spirit without producing fruits. Amen. Dapat na ay fruits. That way, effective ka nga witness ni Lord for soul winning. Kay usa sa makapaepektibo na to ang bunga manggod. Amen. Usa sa makapaepektibo na to kanang makakita sila og bunga sa atong kinabuhi. Og dili na sila musaway bito no na makita nila nga atong transformation. Resulta na maunay ang genuine transformation Ikson maunay resulta once we have the fruit of the Holy Spirit. Amen. So mao na Ikson diri kay ngano man ang Holy Spirit agi na balikon mao ni patik na to isip mga niluwas.
Gitagaan ta sa Ginoo patik pinagi sa paghatag sa iyang Espiritu Santo. Mao nang dili ta magingon ng uban. Nanang Holy Spirit, nanang Holy Spirit, ako muhilom ra ko na. Nanang Holy Spirit, gipatikan ako, gipatikan. Ako muhilom ra ko na kay nganoon. Akong giobserbaran ang bunga kung naa ba. Because it's not enough just to say a word, but without evidence. Mahogdag puro ra istorya, wa ebidensya. Di ba? Dili nato mapamatud-an ang matuod, ang tinuod kung wa ebidensya. Dili po pasabot nga mayo ta kay mga Biblia. Dili ko mo believe na. How about the fruits of the Holy Spirit? How about the way you live? Nakahatag bag impact sa mga tao sa palibot, isip Kristohanon or impacto sa mga tao sa palibot. Ana ra man na, impact or impacto. Impacto means walay na bless nimo. Impact means daghan na panalanginan nimo. Your life serves as an inspiration for other people. Bunga na. Amen. Mo na yung mga ebidensya nga naa nimo ang Holy Spirit. Amen. Sumaw niya itong mensahe karon igsoon. Ebidensya nga naa na itong Holy Spirit. Kaya nowadays, there's so many people say that they are saved and they are sealed by the Holy Spirit. But the question is, how can we say? And what is the evidence? Or what are the evidence that we have the Holy Spirit? The fruits. Di ta pwede mo ingon nga, nana kong Espiritu Santo. Nganong wala ka gibadlong nangabit. Di ba? Tikangkang tadayon na na. Nana kong Espiritu Santo. Nga na makaklagi ka. Nana kong Espiritu Santo. Wala ka pugngili nga. Wala ka pugngili nga. Ning dishonest malagi ka. Di malagi ka faithful. Di ba? Di man ta perfecto. Yes, di ta perfecto. Pero unsa rin ang self-control. Makapugong ko taoy. No? Ano mga igsoon? Just a reminder, igsoon kay mamo niya itong topic karon, sign, ilhanan, timaan, nga naagid nato ang Holy Spirit, isip, may gipatik sa Diyos nato, kay nakabaton tagkaluwasan. Ilhanan nga iya na ta. Di ba? Unsay gingon dire? Unsa ang Holy Spirit? Unsay ikuan sa Holy Spirit? No? Timaan nga kamo iya na. Tungod sa Holy Spirit. Now, before I end this one, the big question is this. Do we really have the Holy Spirit? Maura na igsoon. Mao na. So, makatubag na kamura o ang inyong silingan. Kay sila may nakaila ninyo. No? Kaya pwede yung tawingon nga, nanan akong Holy Spirit, naluwas na ko. Praise the Lord. Pero lami, pasultiyo na imong silingan. Ang nakaila nimo. Kaya ang nakaila nimo, imong pamilya, imong silingan, mao may nakaila kung nagkinabuhi ba jud ta sa gugma, sa pagpailog, pagpugong sa kogalingon. Amen. Ana na mga igsoon. Kaya again, before I end this message, igsoon, dili enough nga moingon ta nga natay Holy Spirit. Katawaan ta sa uban. Dili ta effective nga mosulwin. Dili mo tuhop atong wali. Kay ngano man, wala man gud nila nakita ang ebidensya. Unsa na ebidensya, pastor? Ang bunga sa Espiritu Santo. No, dili ta pwede mo yanog ingon nga naa na akong Holy Spirit pero wa kay ipakita nga ebidensya. Mas maayo gani nga dili ka mo ingon nga naa na akong Holy Spirit pero mas naglabi ang ebidensya. Amen. So once maglabi ang ebidensya nimo, Brad, salamat kay Brad. God bless Brad. No, once maglabi ang ebidensya nimo, meaning atong naigugma, no, bisag sakit na kay lagot na kay kawa kaning balos, no. Tugutan lang nimo ang Ginoo manimalos. Gibutang-butangan kag istorya, giyagayagaan kag itamay, katuguti ang Ginoo manimalos. That's the fruit of the Holy Spirit. Gugma na. Amen? No? So dili kami ingon nga nana ang Holy Spirit. Pero katong naglagot, katong naay nagdaot nimo, gidaot mo na. Ikaw gihagit kay kuno nimo, gidadaan nimo sundang sa bahay, gibato nimo balay, di ba? Asa ang bunga sa Holy Spirit ana? Di ba ang bunga sa Holy Spirit gugma? No? Batuag pan, ang pan gugma na. Sa ingon ni Jesus. Kung labayon kag bato, batuag pan. Pan, it means igsoon nga basli o gugma ang ilang gihimo nga daotan. Fruit of the Holy Spirit na. Amen. Mao na igsoon no? Kay dili ta maka basta-basta mo ingon nga naa na kong Holy Spirit. Kay sa akong kasinatian igsoon. Pareha na ako mo ingon jud ko nga naa na kong Holy Spirit. Gracias sa Ginoo. Kay night times nga tintalon ko, labi na kanang dagko jud kay nga kanang mga makauwaw kayo, makapugong ko. Nganong nakapugong ko dili tungod nako, tungod ni sa Holy Spirit nga naghatag og self-control. Amen. So mao na siya mga igsoon, mao na nindot. Amen. Mao na pinaka-ebidensya nga naa nimong Holy Spirit.
ug kana nga ebidensya igsoon enough na sa pagpamatuod nga tinuod jud kang naluwas. Okay? Kaya ang tinuod nga ebidensya nga naluwas ta kay gipatikan naman ta sa Dios pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Okay? Nya makita galing ng love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithful gentleness and self-control. Mao nay ilhanan nga napatikan na ka, natatuan na ka. Okay? Sa Espiritu Santo. Nya meaning, luwas na ka. No? So wala na kinahanglan nga magsige pagagyaw-yaw nga nana kong Holy Spirit, nana kong Holy Spirit. Ipakita sa imong binuhatan. Pinagi sa bunga nga naa ni mong Holy Spirit. Kaya ako ning balikon, daghan kay sige ingon ron nga nana kong Holy Spirit, sige simba, nana kong Holy Spirit, nana kong Holy Spirit, dugay na sig simba pero nagdumot sa iyang mama, nagdumot sa iyang papa, nagdumot sa iyang isig kataw. Nada Holy Spirit ana. Nga Holy Spirit nagsugo na to ang bunga sa Espiritu Santo gugma. Gugma ngano nagdumot man ka, wa kay gugma. Wa kay gugma, wala ni mong Holy Spirit. Di ba? Mao na siya kung giingon. It's not enough just to say a word that we have the Holy Spirit. Ipakita sa buhat, sa binuhatan. Bunga. Ako ni balikon. Kanus ata makapamatuod nga kana siya nga kahoy mangga. Kung makita kag bunga. No? Mas ligon nga ebidensya kung makita kag bunga. Ay, mangga gyud ay. Mangga din. Murag di manggang daw, no? Pero ang bunga, mangga din eh. Lagi-lagi ni siya. Diba? Nga naman, tungod sa bunga. The same as we, as Christians, and we claim that we have the Holy Spirit, no? We cannot just say that we have the Holy Spirit. Dapat na ebidensya. Unsa ebidensya, Pastor? Fruits of the Holy Spirit. Unsa man ni last? Ako isulti nyo. Unsa may fruit of the Holy Spirit? Brad, Pastor, love, joy, peace, patience, kindness. Okay? Kindness, goodness. Saglagot na kayo, naglagot nung takay ka, kay kanang ang ilang gibuhat nimo dili mayo, gigamagaman kag istorya pero nagpakita kag kaayo, goodness. Di ba? Faithfulness, matinud-anon kasi mong sa Ginoo. Aside nga matinud-anon ka sa Ginoo, honest ka sa Ginoo, matinud-anon sa kasi mong asawa o sa imong bana. Fruit of the Holy Spirit na faithfulness. Gentleness. Okay, and the last one is self-control. Kamao na kamo pugong sa imong kaugalingon. Amen. Mao na yung mga ebidensya nga naani mo ang Espiritu Santo isipatik na to nga mga niluwas gipatikan ta sa Amahan sa Dios mga igsoon. Amen. Pinaagi sa paghatag niya kanato sa balaang Espiritu Santo. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for your message, Lord, this afternoon about the fruit of the Holy Spirit. Because it's not enough, Lord, just to say, I have the Holy Spirit. Pero walay fruits. Maglisod miya nagpagpamatuod, Ginoo. Salamat nga imo minggi pahibalo karon. Salamat nga imo minggi pasabot sa kamatuoran nga kung naa gyud mi Holy Spirit sa tinuod lang magbunga gyud mi. O gugma, magbunga mi kalipay kalinaw pagka mapainubsanon pagpugong sa kaugalingon. Dili pwede nga magbuwag ang fruits. Naa gyud na Holy Spirit din naa gyud ang bunga. So Lord, tabangi mi. I pray, Lord God, to all of the viewers right now nga naagyod namo ni Ginoong Holy Spirit, naagyod namo niyang fruits, isip, ebidensya. Kay maglisod mi, Lord, pagsulwin. Maglisod mi pagpamatuod nga ang Diyos nga mong gilagaran tinuod. Maglisod mi pagpamatuod nga ikaw gamhanan kung walay ebidensya. Kung among kinabuhi, dili panalangin. Maglisod mi og badlong sa tanang mga dautan, Ginoo, kung badlungon pon mi. But if we have the fruits of the Holy Spirit, mao na hinungdan nga mahimuming maayong ehemplo. Mao na hinungdan, Ginoo, nga mahimuming maayong sulundon. Good example. Dali ra namo paggiya sa mga taong dautan nganha sa imong tiilan, Lord, kung naay makita nga ebidensya nga bunga sa Espiritu Santo. Lord, salamat. Thank you for your presence, Lord God. Thank you for your love and thank you for the message, for the revelation. Holy Spirit, salamat kayo nga imo jud ming gipasabot ani. And of course, sama sa kahoy, Ginoo. Ang kahoy, Ginoo, dili magpadayon ang iyang bunga kung ang sanga mubuwag sa punuan. The same namo. Tabangi mi nga kanunay gyud mi magpabilin nimo, Ginoo, para magpadayon og produce ang fruit of the Holy Spirit, Ginoo. Magpadayon ang bunga. Kay kung ang usa ka sanga, Ginoo, mubuwag sa punuan, dili og dili mo bunga. Kay posible, Ginoo, nga nga bag-o mi karon naa mi bunga.
Apan Lord, kung mubuwag minimo kay makalimot minimo tungod sa among kabisi, tungod sa mga among responsibility everyday, naay posibilidad nga mabuwag mi sa punuan, dili mapadayon ang bunga, mawala ang fruits. But Lord, I pray, yes, we have the Holy Spirit, but I pray, Lord God, nga imuming tabangan that we always remain in the presence of the Holy Spirit, in your presence, Lord God. Dili mi mo dili mi mo distansya, aron ang bunga magpadayon o magpabilin hangtod sa walay katapusan. Lord, thank you. I pray nga dili ni mo labayng kawang kung dili amo ning kinabuhion, Ginoo, aron mo produce jud of fruits, Lord God. And that fruits, Lord God, mao nay makahimo na mong kahayag sa mga tao sa palibot, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga kani nga mensahe naghatag na mong kasiguraduhan nga naa na mo ang Espiritu Santo, Ginoo. Salamat, Lord, nga imo ming gitudluan, Ginoo, unsay ilhanan or timaan nga ang usa ka tawo na ay Holy Spirit. Salamat nga imo ming gipasabot karong kapunon. And Lord, I declare and I pray, tanan nga naminaw karon makita gyud ang fruits of the Holy Spirit sa among kinabuhi. Is nga dili lang gyud Ginoo kay mosulti mi nga naa namong Holy Spirit, kun dili ebidensya gyud ang bunga sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers around the world. Gutob sa nakadungog kung nakakitaan ni Ginoo, subscribers, viewers, followers, Lord God. Continue to bless them, Lord God, abundantly in Jesus' name. Continue to provide their needs, Lord God. Unsa man ilang mga need karon, Ginoo. Unsa man nga area silang kinabuhi karon, Ginoo, nga need imong milagro, need imong hikap, Lord God. I pray, Lord God, nagaampo ako kanimo karon, Ginoo, nga mulihok ka sa ilang sitwasyon karon nga need ang imuhang paglihok, Ginoo. Namay nang inahanglag kayuan sa balatian, I declare healing in the name of Jesus. Nang inahanglag tinudan na yung kabaguan, hingpit, I declare deliverance in Jesus' name. Nang inahanglag kaluwasan sa tibuok pamilya, I declare complete salvation of their whole family. Sa nain ang inahanglan, diri Ginoo, bayad baron sa ilang utang, financial, I declare financial breakthrough in Jesus' name. Tanang mga negosyante, palambua, pauswagaw, himuang matinud-ano ni mo, Lord God. Especially to your ministry, Lord God. Naay kabugaton, Ginoo. Knowing nga ikaw ang blesser and everything that we have, all the blessings that we have right now, gipiyal ra nimo. You are the owner, the source, Lord God. And of course, na yung mga trabaho, I declare promotion in Jesus' name and protection. O ako sa nag-aampo, Lord, sa tanan mga gusto mangitag trabaho, gusto maka-item, I declare open doors nga makatrabaho sila in Jesus' name. Tanan-tanan, Ginoo, unsa may milagro nga pinaka-need nila this time. I declare that you will grant it, Lord God. You will grant the desires of their hearts right now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. This time, Lord, ang kuno namong kadaugan, milagro. Ang kuno namong kaluwasan. Ang kuno namong kahibulungang butang, ang gikan kanimo. We receive it right now by faith. Himo lamang ning kapiyalan, Ginoo. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan, o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong hapon mga igsoon. Praise the Lord. Whew! Salamat sa Ginoo nga busy kay ta. Pinakadalikyat ko. Hallelujah. So this time, ako'y balik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios. Salamat kayo mga igsoon. Shout out Brad Pintados. God bless you more, Brad. Miss you. Okay, so, see you next time. Akong gibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. All the glory belongs to the King of Kings. I pray and I declare mga igsoon that today is gonna be, as always, it's gonna be a victorious day. And all of our decisions, all the works of our hands, i-bless ni Lord in Jesus' name. This day is full of blessing. Amen. Tanang mga OFW, banan mo sa Ginoo, tanang lakang nyo, gayahan mo sa Ginoo, ang inyong mga trabaho, paboran mo sa Ginoo, sa inyong mga amo, I declare promotion in Jesus' name. Kung namay nagtanaw karon nga inyong sweldo, madili, on time in Jesus' name. Advance pa in Jesus' name, Amen. So that's all for today. See you next time. Kung bakante ko, kay grabing bisiha gid mga igso, no? So, kay paano mo kung ikabilin wala yan gana ampo. Uban sa pag-amping. Aron mo abante ta. Ampo, amping, abante. To God be all the glory as always. God bless everyone. And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. Ako ning i-download. Kay mawala raman in 30 days niya akong i-upload sa atong YouTube channel. Amen. And again, don't forget to invite your friends to follow our page para ma-bless sad sila. Ma-enlighten sad sila. Daghan kay igsoon. Daghan na. Dili na ko kaihap sa mga na-enlighten ani nga page. Na-bless na nga bag-ong kinabuhi. No? So sayang uban nga friends ninyo, no? So please share
our page or invite your friends to follow our page and subscribe sa itong YouTube channel. Again, thank you mga star senders, subscribers. See you next time. Again, to God be all the glory. Keep safe, everyone. Salute.